Maayong buntag sa tanan. Arang-arang na sa akong pamati kay nakagawas man ko gahapon, asimba. Nakasimba ko diyan, nakakita na pud ko sa gawas, sa mga tanan-awang sa gawas gahapon. Murag na relax ang akong dughana o karon na magsugod na pud ko og panikay-sikay sa hungsod sa bay ug unsay ang mahimo karon ug ang atong oras karon alas 5:18, mag hinahinay na pugo kay karon kay nag-anam gud ko og kanang naay humo-humo sa ahong mga kanang naay sinina tungod kay mao man ang akong ihumo kay gusto ko nga ang buling muhumag ang buling unya kanang mahimo si Jang kanang humok ug dali ra alabhan. Mao na nga mao gyapon ang history nga nagkuan ko sa kada adlaw nagalaba. Mao jud na yung history pa kay kanunay madugog kanang naay ni sa bahay panagsaram ko makagawas na ako mosimba mao na nga kanang karon maghinay-hinay na pug kog paningkamot nga mahuman na pug ko sa akong trabaho karong mga adlaw kay daghan pa pod. Sige, salamat.